you swing. Swing down, cherry scuppin', let me ride. Swing down, cherry scuppin', let me ride. Up the road, come and easy. I've got homecoming other side. Why don't you swing? Swing down, cherry scuppin', let me ride. Swing down, cherry scuppin', let me ride. Ang Blessed Hope Television Ministry, usa ka tulumanon ng pasundahan sa Seventh-day Adventist Church, kansang panglantaw mga pag-andan sa makatawhan, yan ang bulahan ng paglaom sa kaduhon mga pag-ami sa atong manumulas o Ginoong na si Kristo Jesus. Tulumanon na magdala sa mga balatan sa kaluwasan ng paglaom, taliwala rin ang kalibutan ng puno sa kasamot, kasakit, kagulanan, kamatay o sa walay kasiguruhan. Ang handong ninyong tulumanon, mga pagdala sa makatawhan yan ang lalitong kulanan. Indeed to unya, mangkong ang kinabuhin walay katapusan. Mahigala, kumusta? Kamu nagatanaw karon sa ato ang programa Blessed Hope TV Ministry. Kung kami magalaom nga sa kanunay kamu magasunod ini nga programa, kung kami usab magalaom nga kini nga programa magahatag og panalangin o paglaom sa inyo nga kinabuhi tagsa-tagsa. Malipayon kami sa pagsulti kaninyo nga aduna kitay daghan nga mga nagsunod ini atong programa nga duna sila yung mga butang nga ilang itagaag pagpakabana sa ilang kinabuhi. Kung tungod ni Ana, sila mga higala, nakasulat din he sa tong programa. Kung usa sa mga sulat nga among nabasa, mao ang sulat nga dunay usa nga nagpakabana siya pag-ayo sa iya ang gitawag o mga bisyo sa kinabuhi. Gusto unta siya nga makadaog o iyang isalikway na ang iyang bisyo. Mohinungdan na nagsulat siya, nagaingon siya sa maong sulat, "Dear Pastor, ang akong kinabuhi, daghan kay kong bisyo. Gusto unta ko na makalingkawas ni ining mga bisyo sa akong kinabuhi. Apan unsaon nako paglingkawas na ining bisyo sa akong kinabuhi, mao ka na ang usa ka butang nga dako kayo nako og problema. Mauna nga pastor, kung mahimo, ikaw unta, makatabang ka nako pinaagi sa paghatag o mga pamaagi aron nga mahimo nga makalingkawas ako na ini mga bisyo sa kinabuhi. Salamat kanimo, higala nga nagapakabana sa imong kinabuhi. Ang atong kinabuhi, usa ka na ka pinasahi nga gasa sa Ginoo kanato. O nalipay kami dinhi sa programa sa Blessed Hope TV Ministry nga usa ikaw nga among gilantaw nga mapanalanginan. Ang imong pagpakabana mao ang unsaon pagdaog sa imong bisyo sa kinabuhi. Wala ko kay baluma higala o kanimo higala o unsa gid ang imo ang bisyo.
in English man ang imong pagkasulat, imo mang gi generalize pagsulti nga bad habit. Tingali ang imong bad habit usa ka sala, no, which akong imong gibati tingali nga guilty, or duna ba kay mga bisyo nga imong nabati nga ang imong panglawas nagaani na resulta sa imo ang mga bisyo. Busa gusto na ikaw muling kawas, it may be nga ikaw nahimong addicted o wala na kay ego nga kusog sa pagdaog niini. Ako ipahibalo nimo higala nga dinhi sa atong programa makakaplag ikaw og paglaom uban sa pagtabang sa Ginoo. Doon na ako'y mga suggestions or mga strategies nga diin ikaw makalingkawas sa imo nga mga bad habits. O kani tingali kung atong sundon mga higala o kanimo higala o ala usab sa mga katauhan na lumulupyo nga nagasunod sa atong programa nga sa susamang pamaagi naapod sila yung mga problema sa bad habits nga gusto sila makalingkawas sa pagpakasala, ang uban kanila gusto makalingkawas gikan sa mga bisyo, ang uban kanila may mga maot tingaling ataras nga gusto sila makalingkawas sama sa kanunay lang kasuko, ug uban pa mga kagalaan tingali kani magadala o dako nga diferensya sa inyo nga kinabuhi. Busa akong sugdan mga kagalaan og kanimo gyud higala nga gasulat kanako personal mahitungod sa maong suliran. Una nga imong angay nga buhaton mao nga kung gusto ka nga makalingkawas ni anang bad habit nga imong giingon, imo kanang planohon. You plan ahead. Importante ang pagplano higala. Nagaingon bitaw sa in English, if you fail to plan, you plan to fail. So kung ikaw napakya sa pagplano, nagplano ka nga mapakyas sa imong pinabuhi. Planuha kung kanusa ka magsugod o pag-usab sa imong kinabuhi. Kasagara man gud mga kahigalaan o kanimo higala, kanang walay pagplano usahay sa pagsugod sa kinabuhi nga nausab sa bagong kinabuhi nga nakalingkawas na ka sa bad habit o mga daotang mga bisyo. Kung wala nimo planuha, inigabot na usab sa mga tentasyon sa kinabuhi, kinamagin na yung mga tentasyon o mga pagsulay, dali na kinkain nimo mapukan, dali na kayo ta mahulog kay ngano man wala man ato giplano sa atong una-una. So mao kana ang una nga angay nato nga buhaton.